Hey guys, good morning. So, atong pagkahisgutan mahitong at atong pandemya. So, based on my experience mga higala, dili jud basta-basta tungod kay I had a lot of struggle in life katong pandemya. So, nailhan jud ako mga higala kung kinsa gayud tong mga tawo nga tinuod na nagmahal sa tuwa tungod sa kalisod atong pandemya mga higala. Lisod kay explain siyempre daghan ko mga na-experience nga unexpected nga wa po na ko na-experience may higala to dito pa ko sa province. So, mingaagi kong kalisod rin mga higala dito sa Metro Manila. Siyempre, una mga higala, siyempre wala ko pang bayad sa boarding house. Although na ako'y boarding house, pero ang nakalisod mga higala tungod kay wala ko pang bayad tungod kay halos tanan na itong mga higala mga tao nga walay trabaho. So, mingaagi ko mga higala nga nakatulog og dapat diri sa kalsada sa Baclaran mga higala. Lisod siya i-justify tungod kay wa may naka-witness or kung na may naka-witness na mga higala kato mga tao nga wala kailan ako personally nga ako nakauban nga mga less fortunate nga itanggal silang trabaho tungod kay ang company or agency nagbawas og mga empleyado. So grabe ang kapait nga nahitabo sa akong kinabuhi diri sa Metro Manila. Nasayad ko nga daghan mga higala nga gusto mangandoy nga makaanhip Metro Manila kay gusto lagi manarbaho, pero sa gikaingon ako base sa akong experience mga higala dili jud sayon ang kinabuhi diri sa Manila. Although diri sa Metro Manila mga higala naana diri tanan ang oportunidad na daghang agency na daghang company nga imong ka-applyan, pero ang nakalisod mga higala kung mo anhi ka og Metro Manila nga unprepared ka, what I'm trying to say, wa kay enough nga budget, wa kay katulkan, wa kay kapuyan, wa kay kadagpan. So ang maingon ako mga higala nga ayaw sa mo og anhi og Metro Manila kung alanganin mo tungod kay masugamak gayud kamo sa kalautan. So base sa experience nako mga higala, so daghan kog mga kaila na ako'y mga pamilya, na po ko'y pamilya diri sa Metro Manila, daghan kog kaila, pero mga higala sa kalisod sa kapito sa kinabuhi nga akong na-experience diri sa Metro Manila, walay lain nga mitabang nako diri around Metro Manila mga higala. Katupang tao nga wala na ko gi-expect nga mutabang ka na ako. And big shout out mga higala sa akong former classmates sa high school and former valedictorian namo nga taga Punawan, Zamboanga, Sibugay Province, Region 9. Proud and say mga higala, Mika Kaangay Tulusa. Mika Kaangay Tulusa mga higala, mao kanay former classmate nako during my high school mga higala, valedictorian namo siya. And mga higala, minyo na siya dito sa Metro Manila. Aduna na siya do kabuk anak. And sa kalisod sa panahon, sa kapito sa panahon, it's because of the pandemic. Wala sila nagaduha-duha, kauban ang iyang bana nga ila kong kupon, ila kong papuyon dito sa ilang boarding house sa Metro Manila. I mean sa Manila, somewhere Manila, Santa Mesa rather. So, nakaingon ko mahigala, mailhan dyan na to ang tao nga nagahatag sa to ang importansya sa panahon sa kapito, sa panahon sa kalisdanan. Karon kung aduna kay amigo, karon aduna kay pamilya, aduna kay kaila, dili na to ma-sure mga higala sa panahon sa atong kalisod kung makatabang ba na nato sila. So taliwas or kabaliktaran mga higala katong mga tao nga wala nimo gi-expect, katong mga tao nga dili nimo kadugo, mao pa day mo tabang sa imo. So sa panahon karon dinha nimo mahibaw-an kung kinsa jud ang tao nga naghatag og importansya kanimo. Dili ba siya mga higala nga close nimo, dili ba siya mga higala nga pamilya nimo, dili ba siya mga higala nga as in kaila siya sa imuha literally na makaingon ka panahon sa imong kapitos mo ay ma-sure nimo nga makatabang nimo pasintabi ha, pero nagabasi kini mga higala sa akong experience diri sa Metro Manila. The life here in Manila, it's not easy. Mo nang nagapasalamat ko sa kaytasan nga adunay mga tawo nga gihatag or gibuhat sa Ginoo musay tawag anang gamit nga instrumento para makatabang kanako walay lain si GR og Mika Tulusa.